Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Edeline, 28 anyos ug minyo. Nagpuyo sa Liluan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa pagsigig sakit sa akong tiyan kada mukaon ko og ice cream. Aron niyo sabtan, sugdon ko sa diyang dalaga pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Kaw, balitag ice cream na. Ha? Wa man ko'y kwarta. Librihan di ta ka. Naman ko'y cheese. 5-5 lang ta. Sige. Oh, naon sa man ka, Edeline? Nanong guba man kay nang naong nimo? Sakit akong tiyan, ma. Mauna na. Kay may kaon mag-ice cream. O niya, apay kaon. Nikaon manggod ko kanon. Sabada ay mamakak pag yun. Kaon lagi ko. Nga naman ka. Nagtimi-timi ka man diha. Dili na ko, ma. Nga naman? Kasukaon ko, good. Unsa? Unsa kasukaon? Ambot Nga naman? ambot lang ini. Niinom naman sa kugatas, ma. Ay, mao tingali. Miingnom ka man kog gatas. Oy, mao nang nabusog ka dayon. Na, sige. Ay nalagpugsa ng imuhang tiyan diha. Basig mo suka ka na hinoon. Ibutang na lang nasugasan na imong kinanan. Oh, ma. Sakita na sad sa akong tiyan, uy. Nga naman eh. Mag-CR ko, pi. Mura mo kog naluya sa sige na kog balik-balik sa CR. Nagkalibang nga man ko. Unsa? Gabi pa kang sigbalik-balik sa CR? O lagi, ma. Ay, unsa man di mong nakaon? Wa man. Nainom rabi ako gatas pagkagabi eh. Ay, magpalit na lang kog tambal. Tos butika. Ikaw, ato talang ni ka na. Birthday mas siyang manghod. Nagparty sila. Anya, nang-invite di ay. Uy, nang-invite. Ato ta na. Naapehas Romel dito. Katong na-crush ni mo ba? Ha? Oh, tiksan. Marasagwa ka gustong Romelda. Wa man good ko. Bada ay, atika ko, day. Sige na bo. At doon ako sa auntie, ha. Ipananghita ka. Oh. Unsa naman sa daing ikaon? Pwede kaya kaon niya na nag-ice cream gahapon. Ay, natimingan. Git kasi imong pagpamisita niya, Dong Romel. Ambot ba ini niya, uy? Basta mukaon ni siya ice cream, no? Maingon anak, gid na siya. Mao ba te? Tingali dilig makauyan ang iyang tiyan anate na ng ice cream. Oh, di na lang gid unta na siya mukaog ice cream, good? Recorded by X Thunder Gaming. Sukat sa gamay pa ko, hangtod nga ni dalaga ko, basta mukaon ang gani kog ice cream, duhar gyud padulingan. Magkalibanga ko o baka magsuka ko. Sukad adto nga nakabantay ko nga murag mao gyud na hinungdan, dili na kay kumukaon og ice cream, kay hasol manggod magsige kog sod og gawa sa CR. Doon na higayon nga mapintal ko pero tag-usa o duha ka kutsara na lang akong kanon. Murag tamban na lang sa suya ba. Hangtod nga naminyo na lang ko. Pero buyag, wa namang gyud ko baliki ato. Unya, Unsa? Wala ka tungahi sa imong binuan nga sakit? o lagi tong Romel. Kung mao ka na tingali, magdus na ka Edeline. Aron ato gyud masiguro, no? Magpalit kog pregnancy test.
Duha ka badlis nga puwa. Unsa may buti pa sa butana? Mabdos ko. Yes! Mo ba? Maamahan na gid ko. Yes! Day. Naggrocery ko gamay. Giapilan sa tika og mga importante para sa imong pagmabdos. Day gatas, ha? Kinahanglan ko lang nga moinom ka para sa imong pagmabdos. Salamat ka, Idol Romel. Naghuna-una gyud ay kanako sa umaabot na tong anak. Siyempre day, una ba na itong baby? Kinahanglan gid nga imo ginaampingan. Odong. Ay, sakita sa akong tiyan. Nga naman eh. Mag-CR ko, be. Unsa? Gani na lang si balik sa CR? Lagi. Galain akong tiyan. Noon sa balik ka? Unsa may nakaon mo? Katura mang pinirito nga isda. Niya pagkahuman, niinom ko gatas. Unsa may nakabikil na sada ng imong tiyan, oy? Mbut lang ini, uy. Mura maglibalik ang sakit sa akong tiyan sa katong daga pa ko. Ingon ini gid akong bation basta makainom ko gatas unya makakaon og ice cream. Unsa? Hala, tingalig lactose intolerant ka, Idilin. Ha? Apil maguna sa among gisadihan, God. Kay kung lactose intolerant ka, niguman mo kaon og mga ice cream o baka ini milk product na dili lactose free, expected na gyud na nga magka-diarrhea ka, niguman. Hala. Sa ato pati ay. Sa ato pa, di siya pwede og mga dairy products. Ana gyud na noy. Pero aron pag siguro, no? Pa-check up na lang mo. Matod sa manghud sa akong bana, lactose intolerant kuno ko, maong maglain gyud akong tiyan kung ang akong food intake mag-contain og gatas. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Tinuod ba nga lactose intolerant ko? Kay kada kaon ako og ice cream sa dalaga pa ko ug karon nga minyo nako. Nya iniginom sad nako gatas, maglain man gyud akong tiyan human. Ikaduhang pangutana, kung tinuod man nga lactose intolerant ko, unsa may angay na kung likayan, gawas sa ice cream o gatas. Ikatulong pangutana, mabdos ra ba ko? Unya sa akong nahibaw-an, dako gikatabang ang gatas kung mabdos ang usa ka babae. Unsaon man akong kada inom nako gatas, maglain sa dang akong tiyan. Okay ra ka ha? Nga dili lang ko mo inom og gatas? Dili ra ka maunsa ang akong baby inigawas? Ikaw pa do katapusang pangutana. Usahay maka-feel ko nga murag mag-cramps ang akong tiyan. Di na kaanis akong pagmabdos o usa kini sa sintomas nga lactose intolerant ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Idilin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ako dahil si Dr. Rene Obra. Og ako si Attorney Elaine Bathan. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, ug emotional problem. Og ako sad mohatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, mga personal nga mga pangutana kabahin sa inyong mga dokumento, mga relasyon, kapikas, kaabtangan ug unsa pa ng mga pangutana dinha ay namo pagdugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man? Kumusta atong mga suking tigpaminaw? Init tagyud sa panahon Init gyud. lately. Ah. Grabe ang heat index. Mag-hydrate gyud ta always, ha? Kay nagkainit na pud gyud ang panahon. Nagkainit ng panahon, ug dili sa hinaot puntang dili sa magkainit ang atong ulo, no? Correct. Ay, intaw ninyo duyugi ang panahon. Kay init ng panahon, init pag yun atong ulo. Nabuto gini tanan. Ay, magpadas ka init sa panahon, ha? Keep calm always. Mahalag suko na kaayo. Ayaw dayog sulta. Sana, ay ilang ingon, di ba, Dok? Ayaw dayon og sulti. Count 1 to 10. Kay Bitaw. para dili sakit og
bati imuhang pulong masulti. Bitaw, ugnay mo insulto nimo, Mm. mahimo nagdili nimo tubagon. Tinuod. Mas effective kaysa magiglalis ka. Oh. Oh. Kung mas maaf Kaya kato siyang nag-insulto ni adili mo tubagon, ingon nga, ang animal ay wa mo kagat. Oh, mas palagot sa kontra ba? Mao gyud. Oh, kanang NA not affected. Mao gyud. Oh, di ba? no? Not worth your energy. Tinuod. Agree, Mao agree. nga, ha? Mm. You train your mind to see the good in everything, attorney. Which is tinuod na Tinuod na amang siya, positive masking unsang butanga something muna masking unsa pa ning mga problema atong giagian di ba dok, something good will always come out of it. Mao gyud. No, kanang ari ta mo tan-aw sa positive, dili bawal laging negative, no? Na amang nindot na ay okay, salig lang yun nga something good will always come out of something nga bahalag abi nimog negative or bati kaayo, ayaw naa gyud na positive. Look at the positive side of things. Yes. Ang ato magtatampo karong adlaw attorney si Edeline, 28 years old, Minyo, Tagaliluan, Cebu. Oy, live love Punto, Liloan. Imong mga prasko attorney. no? Yes. Oo. Mga paradyang family, mga Nubal family diha sa Compostela, mayong pagpaminaw ug ngadto sa mga abroad, no? Daghang kitang mga Correct. suking ti paminaw diha sa Dubai, sa Europe, mayong pagpaminaw ni Bibi Musta mo tanan? diha sa Angeles, Barchester, no? Maglisod ko ng apelyido ni Mobe kay murag manggod kanang Americanized naman or foreign sounding, no? Pero may pagpaminaw nyo diha sa Switzerland, no? Mm. So punto medical ta karong Yes. adlaw attorney Kalay- sa Letter sender Letter is sender si Edeline. Edeline. Nani siya lactose intolerance, Dok. Oh. Munang kalami, ba ikaw og ice cream karong mga panahon na. Na kay maglain man iyang tiyan hinoon. Oh. Na karumbog init kayong panahon. Bitaw, Ice cream, bitaw. halo-halo. Naku po yung mga tao nga di. di makakuha milk ato Lagi mga dairy tinuod. products, no? Akong sister, Dok. Mao, So, no? Di siya kasagaran pwede. sa iya, mag-order gani siya, maski sa kanang mga coffee shop, lactose-free gud na nga milk iyahang panon. Anyway, una niyang pangutana, tinuod ba nga lactose intolerant siya? Kay kada kaon kuno niya ice cream sa daga pa siya, karon nga minyo na siya, ining inom niya gatas, maglain gyud kunong iyang tiyan inighuman. Posible, no? Yes. Ang bot-bot pasabot ng lactose intolerance, ang lawas nimo dili maka fully digest Okay. sa sugar. Imong gikinakaon. So what will happen kung naa kay nga problema, magka na kay gastrointestinal problem, mag-diarrhea ka, ang uban ay mag-cramps, ang uban mo bloat, magbutod ang imong tiyan, o niya na kay uncomfortable feeling gyud every time mo inom ka or mukaon ka mga dairy products. Ma-trigger ba na siya dayon inigkaon gyud nimo? Nagkaon Dok, gyud no? nimo. Oh. So bantayanan gyud ni siya atin na. Yes. Ikaw, magmatngon jud ka sa mga Magmatngon. pagkaon and ask kung naba ni milk or dairy product. Mao gyud, Ikaduha niyang pangutana, kung tinuod man nga lactose intolerant siya, unsay angay niyang likayan aside sa ice cream ug gatas? Kaluoy nimo di ka kakao ice cream. Creamer, kanang creamer sa kape. Yes, kanang of course ang gatas, no? Nya kanang Cream, mga kanang cream. mga Nestle cream. Oh, kanang mga cheese, butter. Condensed milk, kala ang mga Mao lami gyud. manita nandok. Mao gyud. Pero- Kanang mga ice milk. Namba gyud ice milk? Yes. Oh. Ang uban gani kanang white chocolate. Mm. Kay puti man na dok ng murang milky ra gyud kaayo. Mao gyud. Pero ang imo pong matngunan naapoy mga product no nga lactose free. Oh. Nga naapoy milk na murang dili almond milk. Almond milk. Dili siya kuan, no? Dili siya kuan. Kanang pero nabi na remedyo attorney. Unsa Naman tayo available nga lactose tablet. Ana ah? Yes. Okay. Before eating, pwede ka mukaon. Para ra gud podog. Para ra gud podog ka ng allergic ka. seafood. Allergic kang seafood. Ako allergic mo seafood. Kaong gadaan. Minom dahil ko dagat tayo histaminic. Bangil. So, mao na, no? Magdala-dala na lang ka. Mao na. Pero, kung mahimo, minimize lang. Ha? Pila ka minutes dapat do kanalitan ganahan kung mainom mo ka og ice cream pila ka Mga minutes 30 before. minutes. Mga 30 Okay ra. minutes. Okay ra. Inig paniud to nimo. Minom na Inom na kadaan. kadaan. O lactose tablet. Oh, no? para inig dessert. Oh. Okay na imong tiyan. Napoy kanang tablet na po'y pills nga chewable. Chewable. Pwede ra. Okay, very good. Good news. Ikatulong pangutana, mabdos ra ba siya? Unya, sa iyahang nahibaw-an, dakog ikatabang ang gatas kung mabdos ang usa ka babay. Unsaon man na kung kada inom niya gatas, maglain iyang tiyan. Okay ra kaha nga dili na lang siya mainom og gatas, dili ra ka maunsa iyahang baby inigawas. Yes, magpa-guide you kasi mong ubigay Ubi. ni. Ha? Kung okay ra nga mo take kag lactose tablet or lactose pills sa
dili pa kamukaon og mga dairy products, okay ra. Yes. Pero controlled lang, no? So di po kumingo nga dili na ka pwede mukaon with the proper guidance ang makubigay ni. Magmatngon lang yun siya, di ba, Dok? Oo. Yes. So remember ka mga signs and symptoms nga kung gipang enumerate a while ago, mura kag mag-cramps ang imong tiyan, nya mag-diarrhea ka, o nya murag mo butod, ug imong ihikap, imong itambol ang imong tiyan, mo magtagubtob, murag drum. Hawang magnaikuan sa sud hangin. Gas mo gawas, Yes. no? So mao na ang mga bantayanan, no? Correct. No, but consult your OB-GYN kay basi na ay alternative to milk. Yes. Dili maglain imong tiyan, ha? Sunod nga pangutan natin eh. Tapos ang pangutana, Dok, usahay makafeel siya nga murag mag-cramps iyang tiyan. Dinala ka ni pa iyang pagmabdos or simptomas nga lactose intolerance. Mao na usan na ang simptoma nga mag-cramps, murag mag-cramps ang imong tiyan. Belly cramps is one of the symptom of lactose intolerance nga kaso, no? So aware na kaniya na. So don't you worry. Uban na magnausea and magnausea, murag kasukaon, murag kag madisi. These are expected nga mga simptoma kung nakay lactose intolerance. Yes, okay. Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat og maayong adlaw.